good morning! Welcome sa ating channel. It's another beautiful day. Kawan na si Mother. Good morning, Mother. Good morning. Ala kang Ano naman? Abi ni sagwa sa hipon. It's a prank. At tumis Baryohol guys kay parehistro na mas pandaw si Kabang mga iro ba. Anja magbayad pud mis tubig. Anja guys sa mga nangutana kung okay na bastiri na okay ra siya guys ning summer just tab. Itong si nga na ja. Mura ko nog hining tingog. So hangin ra dai to si ja. hangin kasi lagi na ina siyang laom. Naglakaw ra mis nanay. So hindi ka man na magbayad, aga ko mo dito sa merkado kay na ako'y asikasuhon dito. So nahaman radyo ko guys hahang magipang buhat ganina. Labad ka dos uning maningkakay tas panginabuhi guys. Nara ko i-share ninyo. Kini bitong maningkamot tagtaman za naay mga tao nga nasakitan di ay or wa malipay or worse pa is naitok na pangot. Ako jud guys, maawa man jud ko mo ang kaninjo nga kanang ahang ginigunegosyo karon nga pahumot. Di man jud ko angay mo explain pero sagdi na raman aron makahibaw lamang pud mo. Uwaw man ang kanen pero agahang gipuhunan na guys ahara po ng inutang kay lagi nang himasin lagi pug ko nga basin dai pud og surteon kus negosyo. Kay ako lagi sa una nahilig man jud pug kog negosyo. Ja, kuwang laman jud pamuhunan. Anja kay namay nagpautang siguro ning salig na he. Di hanap ang gigrabag opportunity. Matod pas mga tiguwa nga pilay pad sa amo. So mo nang hangisway suwadyan. Anja namutra ko gabasa ko sa comments na iniingan nga dagtan ko na kong tao kay kuno mong ginegosyo. Guys, bisan pag ko ga-vlog guys, magnegosyo gihapon ko. Nakuan laman dun sa pagkakataon nga vlogger ko manang hapang ma-share ninyo gun sa kinabuhi. Kini kinabuhi naman ning gi-share ninyo. So arong makahibaw pud mo nga mo ni hangi pang buhat. So di man sa ingan nga hangi pang negosyo nga follower. Kay okay ra man hagdi mo mamalit. Tagahala man is nagnegosyo-negosyo ra ko kay basin og swertihon ko daaning linya ha. Ang unahon na basin gadget pod magnegosyo pa gani kog buwad og ginamos inja mameutra ko nga murag naa jay tawo di ay nga bisag sani pay ateng abuhaton naa gadget gihapo ika-comment so gateng buhaton is buhaton na ra man nato ag sakto para nato kay di man sila makahatag nato og maadjong kinabuhi kita ra man sa ato ra man kaugalingon so mao nang ning explain ra man po ko gamay kay basig na apoy uban nga pareha na nga para na nga gasugod-sugod og negosyo nga na anja daghan ka adjong mga comments mga negative nga anja mo stop ka di ikaw mo erkansi mo nang share ko ninyo kay ako pud mismo naka-encounter nga gikuan ko maadyo panamas-tamasan ko maadyo tungod sa nag-start kong negosyo nga na kaingan siguro sila og grabe na naheng datoa kay og nadato pa ko guys di ra nga naheng inegosyo kanang negosyo di magtukod jud kog aghadyang pangarap man jud aghadyang gusto nga inegosyo is kanang kuan real estate so magtukod kog mga dagkang bahay nga townhouse mga ingana anja mo na ang inegosyo mo dyan na ang pangandoy samot na dayon og matupad ang pangandoy daghan siguro tawong masakitan so kini gani ha guys pamut-humot ra gani guys mutugan ra man kun just 50 ray ah na kada botilya anja aga pang kahaga og nakwartaan pa ko bot-bot og inganay ang inegosyo kana laman guys nag-start lamang ko ginagmay kaysa magsigi kog salig sa laing tao di ba sa una pud katong nay mo sponsor na mo ingon pud ag uban nga kuan kuno ko way kwenta kay nagsalig sa abang tawon sa karon nga naning kamot na hinuon ko nga makabarog ko sang kagalingon nangutang na maganit tag pamuhunan kay arong ijawat gajud pud nga but naadjud pi kalambuan sa tong kinabuhi kay kahibaw ko okay ra man mangutang basta ka imong inegosyo di ila man nimo iluho so maglibog tas mga tao so karon guys ang conclusion is di na kadapat maminaw sa mga tao sa ibuhang palibot paminawan nimo imong kaugalingon kasing-kasing ug imong hadyang kanang gusto nga buhaton sa imong kinabuhi kay bisag unsa pa imong buhaton bisan pa siguro unsa ka kamaadyo si Kristo gani arang kamaadyo pero nagyapoy nang hilabot ni ja nagyapoy na naot ni ja gibato gyapon si ja og mga istoryang maot butang-butangan pa so bisag unsa itong buhaton sa atong kinabuhi mamaadyo man na or bisag di na ay mga tawo gihapon nga manghilabot so maora to guys lamang i-istorya nyo guys di pa jud ko dato sa tinagad laman among suwa gani na buwan nas mayor kahibaw na kay nanas bahay na pirmi ug nakwartaan palagi ko di na mo yang inegosyo kana laman kay maora may kuan sa bursa nangutang ra ko kay arong ma-realize na silang usas ang mga pangandoy nga maka-start og negosyong gamay kay
basin dai eksurtihon ko dana di sunod makanegosyo na pud taglain na pud. So nagkataon laman nga vlogger ko mo ahong gi-share ninyo makita ninyo social media nga ga-post ko bisan pag di ko vlogger nagyapon ko inegosyo kay kita mang tanan nangandoy nga nalagi pitay kita ginagmay wa ko mangandoy og madato jud ko aga halaman is kanang simple rang kinabuhi kanang di ko maglabad og unsay hang akanon unsay ahang kung ano ni ka panihapon pamahaw unsay isuwa kay naana naandam na inga naraghang gusto kinabuhi wa ko mangandoy ka ng mga luxury kay og nga na pa ko wa na ilayas na ko sa among bahay wa ko mo pudjag bukid to ako syudad nagpalami-lami pero kay tungod kay di nga naghangkasing-kasing hangkasing-kasing simple ra kadto hangkasing-kasing makatabang lang ko sa pamilya okay na kaadyo so base nag-uban og niingag datuan na gazana kay naa ko negosyo kanang negosyo guys 50 gani ka botelya agaheng unang kuan batch mo ganing nahurot kay 50 ra ka botelya kay og dako pa ko kwarta sus bisan pag 500 ka botelya or 1,000 ka botilyang perfume ang ipahimo kanja kay pila ra malay kwarta ganaragay na luoy na nagpauto na isang gidugangan mao tong naka-afford ko og ingana nga negosyo aga jeng una nga kuan 50 ra ka botelya baji 50 ka laki isa ka gatos ra ka botelya tanan mao bitang nahurot nagbaji daghan pa mo wa kasuway kay gamay ra lagig puhunan arang gamaja ra kaadyo kaingin mo grabe nang datua pero hala magigamit taghunahon na siguro agaheng i-launch nga pahumot kanang mag-describe pud na manang humot kaadyo tungod sa term nga na J nga mao manay ahang kuan ahang signature diha man kuning kuan sang pag-vlog nga gajud nga na nga mga inistoryahan kay mao man jud panay ako mo na ingatoy hang gihingaan pero di na sa pag kuan nga grabe na jud kong kakwartaan kay na ko negosyo 50 ra magani ka botelya ara din nang gipaning kamutan nga ma-realize nga makanegosyo ko bisan og ararang ka gamay ka adjog ahang kita ang importante is matrain agang kaugalingon nga makamao ko mo balanse makamao ko mo padagan kay mao man ay hang training ground kini gamay ragang puhunan pero bisag mga piso-piso ra malipay naman ko at least naka-learn ko kay nang gihimong training ground kay og moabot ang panahon nga makakwarta jud kog dako magnegosyo jud kog seryoso kanang kuan jud nga negosyo dako jud puhunan ang mga trakos uban ba sa ilahang pagka kitid sa utak pasensya sa word ha pero makitid ang inyong utak sa inyong gipang istorya nga ingana ng taong nagnegosyo gud na naningkamot gud na wa gud na magsalig bahalag nakautang ang importante naningkamot na siya da imuha pa jeng ingnan nga daotang tao kay nagnegosyo daota na ba dayong tao ang negosyo nga kining negosyo way man na nato ang Ginoo mismo niingon nga I will prosper you I will give you an abundant life gaan ka sa Ginoo abundant nga kinabuhi so naluoy jud ko sa tinuod naluoy ko niya nga nagijahang mindset nga og magnegosyo ka daotan kang tawo depende siguro sa imong negosyo siguro magnegosyo ka diha og mga drogas mo na panuway jud kada ana pero kay kining ato kay diniyos man itinaud man ato man ning gididikit sa Ginoo nga ija pang himuong panalangin sa uban kay naiuban lagi na nimo ang answer ug naipahumot di panalangin tunid nga si mahumot na diba naiuban nga gusto sidya mahimo sidyang kaaya-aya naiuban gusto sidyang magwapa so agi mo ang negosyo pampagwapa di makatabang kani siya kaya ang mga tao kalain-lain mag-desire sa kasing-kasing ug magnegosyo ka ug kanang tawhanan nang hinhanglan na sa imong produkto nakatabang kani siya so depende ra jud na guys ug unsa nimo pag kuan sa imong utok pag-send sa mga parehas na nga nag-start og nga negosyo gagmay unsa man na mapabuwad man na ginamos pampagwapa man na or pahumot padadyon rata guys kay bisag unsaon pa nato og kamaadyo naagi hapoy tawo sa ato ang palibot nga manghilabot sa ato ang kinabuhi siguro na sila kainggit sa kasing-kasing sana number 1 ikaduha gusto pud silang magnegosyo pero di nila makaya mao nang manaot na raman sila so whatever it is ilang mga comment nato mga negative comment padadyon ra gihapon ta sa atong mga pangandoy kay moabot ang panahon ang Ginoo mo kuan ang Ginoo maluoy ang Ginoo nimo tabangan ka mulambo ka anja maabot ang Ginoohang mga pangandoy di parang lamia kadyo ako nag-imagine ako na guys kay ha na nagi-claim nga panalanginan ko sa Ginoo in Jesus name ha nagi-claim nga bisan og ginagmay ra ning ato hoy malipay na intang kog nako 50 pesos sa isa ka adlaw nga kita kay hoy kisabay mo hatag nimo 50 oray ug maglulingkod ra kada ana wa kay gi buhat na day kay 50 ako guys kaning hang negosyo guys ako mismo ga hatod ako mismo ga
himo tanan pagputos nga nagrabe ang trabaho na so di na ingon nga easy money kay di ta mangando easy money kay ija nas panway ug gusto ka makakwarta ka maningkamot ka imo jung patuas imo singit imong abilaran imong tagaag oras og panahon pareho ra oras og effort oras og kusog mo din imong hatag ug gusto ka nga makakwarta ka og gikan sa maadyo kayo gusto ra kag padali-dali ra ka aw manulis na lamang ka kay aw bisag manulis arang lisura gyapon so why sa dundaaning kalibutan ako bitaw guys ka share ako ninyo guys ha kay naluoy lagi ko sa katong comment na ako naluoy jud ko ni kay grabe jang luod jud ijahang pagkaset sa ijahang utok siguro wa si ja matudloy si jang ginikanan nga kita maning kamot gusto siguro ni ja nga magsigir ako lulingkod maghuwat ra kog na mo sponsor na mo hatag na pang sudanay agad tura jeng mga full support na mo ay nalipay sa ahang mga nahimo karon bisag inga na ra na guys ahanang matawag na achievement bisan pag uwaw lagi nga ang kunin nga inutang ra paghangpugunan ahan na ang kunin nga haran ang giutang guys ag importante na ana na si ja ag 50 ka bottles nga ahang na dispose wa pa pugod to ka kwarta kayo pa man to na receive sa mga buyer and receive dito iha pa putumo kuantong Shopee na tinagad guys 50 ra di hada na guys mo nang naglibog ko ug unsaon na kay na may mga gusto mo tinda na gusto mo distributor ginagmay ra gud pud guys wa mo ko nangandoy lagi pud og madato jud ko pero gihatag sa Ginoo syempre ato ang dawaton aga ra man jang pangandoy guys is simple ra pud nga kinabuhi nga karon na gud guys lisod pa jud kaadyo wa jud may ingag na dato tungod sa ang pag-vlog kay di ko pareho da ng ubang vlogger nga minilyon ng ilang mga subscribers agang mga subscribers pila ra 70,000 anja ag mo tanaw sang video tag 10,000 ra di na mananaw tanan kay busy pud sa ilahang kinabuhi katurong mga na time na wifi na load nga na makatan-aw nang naapirmi ag ilahang mga gadget nila makatan-aw so halang sultihan guys ladyo pas tinuod ladyo pas tinuod wa ko na dato tungod sa ang pag-vlog kay di ko parehas uban nga minilyon lagi pila ra lagi pay ada na piso-piso raman so kay ba man ko guys nga mailhan maninjo og tao og dato na makapalit nagsakjanan kay arisura ba ka adyo magbiyahe guys amang motor ja amang bay mapaadyo nang matarong na jud wa pa gani kay isa ba pud sa mga pangandoy nga matarong na arang laka og guwang siguro na ako income igo ra pud sa amo ang panginahanglan number 1 raman jud na pagkaon raman jud og kining mga kuan sang ginikanan mga vitamins mga maintenance ingana mo ra man importante na kay wa na ko mag-atom-atom na ng mga luho kay lagi sakto raman pero og mosobra ana pa pud ta maka kuanda ng atong mga gusto kay ang importante man sa dagat mang kinahanglan kaysa sa atong mga gusto so maora to guys share ako ninyo salamat kay kadto ninyo ang suporta na nga ako pobre uyamot naningkamot ra pud ko nga mulambo pud bisag gamay kay kisabay di maningkamot og mulambo kisabay di gusto mulambo pud bisag gamay nga kita man sigurong tanan nga ngandoy pero ako naningkamot ko guys wa ko gapasadyon naningkamot ko gamit ahang physical ug mental naglabad gani og unsaon kay di man ni para sa arang kaugalingon kay og para pa ni sa kaugalingon wa na aghangipon hanang gipaadyo mga ingana ang tayhang mga vlog nagpaadyo ko sang ngipon nagpahamis ko sang naong nagpadirma ko kay nagbukol-bukol na ni sa bugas nagpalami-lami ko sang mga sanina nga ko mga designer clothes designer shoes mga ingana pero di man amo ang gusto is tagaan man og maadyong kinabuhi gahang pamilya di man jud makaya kay daghan ba pud may big family ba ni so mo nang kinahanglan na ako'y buhaton para madugangan bisag 50 pesos income per day malipay na ko mo nang ko kinahanglan magnegosyo ko bahalag mangutang ko basta makanegosyo ko gamay at least matrain ang ko galingon nga ingani day magnegosyo kay mag-start man jud nas gamay kay ug na koy kwarta at least kay bawo na ko unsay pamaagi og magnegosyo o di ba so ingana ra guys ang mga negative ninyo nga comments ara nang gi-turn into positive kay ang mga negative nga comments magud usahay guys maghatag po na natag wisdom anak po ta makauna-huna nga ingani di ay. So, daghang salamat sa mga bashers, mga negative comments. Sa tinid guys, dako kog natutunan ninyo. Hani ba bisayag natutunan? Nakatunan na. Dako kog nakatunan ninyo. Og salamat kaadto sa tanang supporters. Sangkes langit ang pasalamat ninyong tanan kay og di pa pud mo support na. Wa po koy gana nga mo trabaho, wa koy gana nga mo
lihok-lihok sa ahang mga buluhaton mong nagpasalamat ko ninyong tanan wa dyan na katapusan og ilabi na sa ahang mga sponsors katong wangwa jud ko sa una nga wa pa ko'y sweldo grabing lisura ka adyo bisag panud-an maglisod ni salamat sa mga ning sponsors na sa pagkakaroon guys nalipay ko guys kay pila na kabuan nga wa na ning sponsor nato so nalipay ko na kay wow but pasabot nakaya na nga maka-provide ko sa ang ginikanan pamilya nga mismong kinitaan so nalipay ko dana oy proud ko kaadto dana nga for the past few months mismong kinitaan ahang na kuan sang pamilya na provide kay katong mga bago pa kong gasugod bago pa kong na-monetize kay wa lagi sweldo pa arang daghan naging sponsor ning tabang grabe di jud ko makalimot ninyo di naramon nata sa tagsaon kay uban di man pahingan arang gi-pray nga padadyo naging juhang magrasya nga moabot sa inyong kinabuhi. So anyway guys, mara na ang giarhi dares kalibunan para mag-istorya ta para makahibaw mo sa ahang kahimtang di ko dato di ko kortaan insaktura igo rang makakaon kung naay sobra ginagmay igo rapod nga malipay hanggang pamudyo pero mabot ang panahong mahimo kong milyonarya di magmahay ang mga tao nga nanginhanglan kay mo tabang man ko ano bang asa man po na nahang kwarta ang ilo asa man po na nahang nga mamatay raman tang tanan din sa kalibutan nagahalaman guys makasurvive nga kanang di pod kaadyo yung garabing ka stress kaadyo di nga mamaylo pag kwarta ipalit bugas nga na baka na bang kuan pod nga na ining mata nimo na nakay bugas na nisudan simple ra nga kinabuhi ba di asa man po na nahang sobra mo nang ugnay sobra makatabang tas lain pero ugway sobra ha may tang itabang nga labaw putang tabangon mo nang daghay mo ingon nga oy nga na wa jud taon pa daghay gastusan da pila ra sweldo arang gamadar mahal pagpaliton nun pero ako jud mo sweldo dako daghan jud siguro yang matabangan kay di man ko arte guys di man ko artist ang mga luho-luhos lawas kani tag-jis ra ni ang sanina halos di gani ko manudlay ang sudlay gani 5 years na nang gamit-gamit way alili di ko kuan nga badji di ko arte nga badji nga kinahanglan inga ang sanina na itatak di ko inga na so manang makaibaw jud ko nga og naa jud koy kwartang daghan koy matabangan kay di man ko arte wa man koy kuan sang lawas wa man koy mga luho aghalaman basta laman na alam koy sunblock mura man na pangkilay og lip tint pahumot gamay okay na pero kana rang mga baratuhon kay di man ko moangay og kanang mga mahalon kay makauna-una man ko madjugay palit og suwa so ija-ija ta og kuan guys ija-ija tag diskartes kinabuhi ija-ija tag mindset ako mapasalamatan ko sa Ginoo nga gitagaan ko ni jag wisdom nga tagaan ko jag kaalam nga masugakod nita ng mga challenges ang kinabuhi og makakuan pug ko makasaka gamay kay grabing lisurag na rakas ilang pirmi pasalamat ko sa Ginoo sa mga kaalam ni jag nga kay wa pa na di man ta makalihok ug unsay angay buhaton so again salamat ninyo guys, murag taas na to, daghan ako gibang istorya. Pasalamat ra jud ko ninyo og nagpahibaw ra po ko, nag-update ra po ko ninyo kay basig ag uban og makaingan na gid grabe na nahang kadato kay naa na koy negosyo. Ora to guys, salamat og sa hang tanang sponsors since day 1, salamat ninyong tanan. Way makatupeng sa hang kalipay sa injuhang pag-show og kabuutan diri na. Mao po na isa nagtudlo na nga angay po kumutabang sa uban nga nanginhanglan mong naningkamot ko kay og di ko maningkamot hamayang ikatabang labaw po kong tabangonon mo na ako naningkamot ko guys nga makabarog ko guys kaya makatabang kong daghang tao so salamat guys this is Flora Mi Buholana magkita rata sa atong vlog ugma po bye bye guys murag taas na dito no taas na dito sunod na po uy kay murag nadaghan na to